Okay, maadjong adlaw ninyong tanan. So ubanin na po ko ninyo sa ong laag diri sa Hokkaido for 1 week. So sa first day no ako diri sa Utaro. So dili no ni first time sa Utaro pero first time no diri sa Sangkaku Market kay mukaon lagi ko an ilang king crab. So na ako'y separate ani nga video nga na-upload na ibutang ra na sa description box or naaba sa mga upper right corner or left corner. Charis. Unsa pagkaugmaan na ning check out nako sa hostel dito sa Utaro unsa ning balik og sa Puro kay nako'y bisitahon nga farm nga nakita ra puno sa mga group no. So nag-barbecue mi after na mo pang harvest sa iyang mga gulay-gulay nang harvest pumig potato so mga kailaing nationality ang naani unsa kana ako pong namudzo na diri sa Hokkaido so ako ra goy turista unsa pagkahuman ana ning dong sa ong next hostel no unsa gi-invite na pud ko og barbecue for dinner o di ba nakaduhang barbecue kurong adlaw libre pa jud o di ba so lam ni among gi-barbecue karon kay sikat maning lam diri sa Hokkaido unya after ana oh, namata na ko pagkaugma. Oh, pagkaugma na ni third day na ni siya kay one night raman po ko mag-stay lagi ani. So mo ni siya ang porma sa ang hostel no. So mura gini siya og bay gyud. So kato pong hostel no dito sa Utaro lahi po to siya porma. So kung gusto mo makahibaw sa ang quick tour adto aw dunga raman to ang Facebook no og kaning aw ang Instagram. Kay kani laging wa ko gawna na untag mag-vlog karon ba. Kay kana laging gusto ta mapag-isa sa buhay unta pero nakahuna man ko nga ay unsaon na lang atong mga pamugas ani o di ba so diri na ko naka-decide og mag-vlog unya karon pag matanos ka buntagon nang hilamos da jud ko kay galaway-laway ra ba jud ta o di ba unsa kanitong sabon nga pinutos pa jud siya sa tissue kay syempre gibibit-bit ba nato di siya gidakag Pilipinas no kanang sabon nga bar ba nga to ang tunga-tunga unya sige bitag bali-bali og hostel so ato ra nang puston og tissue kay gabasa man unya pagkahuman og pangilamos ana namahid pud ta kay syempre kaning hostel man gud pag mag-stay tag hostel dili ni siya ingon nga kanang murata og kanang hotel ba nga sinirban jud ta kung naana jud kag sinirban awaya jud pag hostel pag hotel jud so kaning hostel man gud dili ra man gud ikaw mo gamit ani so daghang mo gamit aning toilet daghang mo gamit sa kanang hilamuusanan so dapat ini kuman nimo og gamit mamahid jud ka imo jud nang i-flash kay mo na ginaingon nga united we stand divided we fall wow is ana mapug ko aron o yan ampog nako kay mamahaw nako gitagbo nako sa awang host og good morning o di ba ingon siya nga mag-prepare na daw siya sa breakfast o di ba so kay libre man pud ang breakfast ani included na pud sa imong gibaryan so ang gibaryan ani is nara pud ni siya sa mga 2,000 kapin ra pud ni siya. So bubarato gud ni siya i-compare jud nimo sa hotel kay mahal naman gud ang mga hotel diri sa Sapporo na jud na siya sa mga motongtong na jud na siya mga 5,000 pataas jud. So kani siya bubarato jud ni si Zanza naa na po siya breakfast niya. Syempre dili man ako need sa muog kanang tawag aning kanang hotel jud nga mahalon kasi may paragahapon no na ako sa tibok adlaw sa farm. Niabot ra ko diri gabi nagauwan pa jud so igo lang jud ko matog nya nakalibre pa jud ko og panihapon gabi surti lang na makatunong ka og kanang libre nga makatunong ka nga ga-barbecue sila nya karon mo ni siya ang breakfast no pan nga gibutang og cheese nga mais unja na atay salad ani so perfect jamo jud ni ang breakfast no kay very healthy kay natay pa salad na pa jud tay pa yogurt o diba mahurot za mo jud no ni unsa gabi na po koy na amigo nga Japanese nga pareho pod mi nga solo traveler so nagkasinabot ra pod mi kay man siya mo English majud jud pod kay ug diha pa siya gabi magsige lang jud siguro kog hay wakarimashita basig wa kasabot バイクでゴミ拾いしながら、日本一周したりとか旅をしてます。ミミンライダーって言います。ミミンです。Ay, yoroshiku onegaishimasu. Unsa pasikat dazon basig si og jira goy nahibaw-an. Nice. So one night ra jud ko areno sumura jud taglangaw ani puhaw lubot sig balhin-balhin, di ba? So before ko mo check out, so let me give you a quick tour. So inig entrance nimo ana na dayoy portahan. So inani jud ang mga Japanese no, duha jud ang portahan kasagaran kay arong inig ugting snow manggaling, dili mo diretso dadyo ng imong mga snow, dili ka magbasa-basa urang imong abog. O inana jud na siya kasagaran. Unya karon nara ni siya sa booking.com na book no. So house guest ang pangan ani so lami untag na ako affiliate ani ba kay para pod mo kita pud ko ninjo. So ang jamuman kay galibog kog unsaon na, di ba? Unya karon pagkahuman na is manghipos na ko karon.
So ang ganahan po no ani nga hostel is iyang vibes kay naa kay chance to met with the other travelers pod kay syempre kuan man ni siya mura ra man ni siya double deck jud ang imong istihan no so lahi ang gatog sa taas lahi pud sa ubos. So inana so magkaiusa ra jud mo sa isang kwarto. Kay lahi po ni siyang experience compare sa awang previous hostel kay kato jud siya kay grabe kito siya ka privacy o di ba? Kay tagsa-tagsa man to siya og kwarto. So lahi jud og experience ang kada hostel. Nya pagkahuman ana ning kaon sa jud ko ani nga food court kay nakoy nakit ang marugami ang paborito. Mo jud akong paborito diri sa Hokkaido. Kay lahi ra jud ang marugami kaning marugami no kay international man jud ni siya. Mutilaw ka sa laing marugami like sa atoa na lahi ra jud ang lasa baw ngano ingon sila sa tubig kuno na ganahan sa mo jud ko ani as in lami sa mo jud very chewy ang udon mo jud yung paborito no nga Japanese foods o di ba yang pagkahuman ana daghan man ko sa mo kog sinsiyo sumupalit ko karon og pepper lunch okay daghan gatapok ra man nga pagkaunan dire so gaihap-ihap ko ang mga sinsiyo kay mo ni ang ipalit karon dili bugat ang bag kakabuang in town ang Japanese og ihap ani ba kay awang na napansin nila murag dili kay sila sanay siguro mag-ihap og kwarta kay kasagaran man gud ang mga restaurant ang mga kuan convenience store na adyo na machine nga itagak nimo ang sinsiyo mo ihap unsa karon kay wala man sila machine nga mo ihap so gimanumanog ihap sa badji kakabuang in town jud siya ihap gapaihap jud sa sayang kauban di ba isang jud ni nagreklamo tong badji kang badjihan yung sinsiyo ang gibayad ning palit ba ka Anya pagkahuman ana gamasid-masid lang ko sa mga paligid kay na naman taganahan man ta makigmasid-masid sa mga panghitabo sa kinabuhi. 'Di ba? Okay, pag magsabuy ko 14 minutes pud siya ato ang abuton. No, so 14 minutes unya maglakaw ko nasa mga 16 minutes. Duhang minuto ra ko puy labaw. Kanya mubayad ra po ko balik og 200 kapin yen. Ako na lang ibaklay ni 2 minutos ray labaw bungot ko katong ang pliti ganiha og indiretso po ko sunod nga station mao naman ang tato nya kanila gi ang napindot nga branch kay duha man day nga branch nga ang napindot Susukino og Nakajima man day ay ang ilang branch Susukino ang napindot so wala po kay tanang tanaw unsa mag hotel ta karon kay nakaluag-luag man ta charis bitaw so ga hotel ko aning tayma kay mag-edit ko mag voice over ko kay lain sa pug didto ko sa hostel magsugit-swagit no kay ang number 1 rule ba sa atob keep quiet and silence o di ba lain na pug didto ta magsugit-swagit so nanihapon ako anin igor ako ning palit sa convenience store kay tibok adlaw man ko galumlom aring hotel kay pagkaugma nagapaduo man ko sa Sapporo station mo nang gapa-hotel jupug ko di ba ana kay pagkaugma na sayo man kumugikan paingon og Asahikawa no kaning track number 10 atong sakyan kaning alas 8 diba so mo ni siya atong highlight nganong ning balik og Hokkaido so ning palit sa ko og kanang pagkaon ani kay basig kadi atong dungan walay mapalitan nga pagkaon ba so manigurado na lang jud tadaan no kay ang dungan karon kadtong blue bitaw ang tubig o blue pan so muna siya ang pinaka-highlight nganong ning balik og Hokkaido kumo ito ang dungan so ning suod nako og track number 10 ana gahuwat lang ko sa awang sakyan so atong sakyan karon is Lilac Limited Express so paspas ni siya mudagan so medyo pricey gupod ni siya so nasa mga 1 hour and 25 minutes ang atong dagan ani paingon sa Asahikawa station ana so gitikitan ko sa konduktor kay para mailhan jud asa ta muna og kay IC card man ang gamit umong ko mopalit og ticket pwede ra man ka mag IC card putikitan ka sa konduktor inig kuan jud kay para di ka makatikas ba charis so niabot na ta sa Asahikawa station no so igo lang ta mo transfer ani so awang nabaryan ani is 5,440 kung ako masayop ana so mura na po siya Shinkansen no ana so igo ra taning balhin og platform unya niabot na ta sa Bay Station o di ba naras mga 30 minutes. If you have time, I recommend you not only visiting Blue Pond but Shirogane Yeah, I will go to waterfall. waterfall. The waterfall. Yeah, the waterfall. Is it walking distance? No, it takes 30 minutes. Bus. Oh, now no, bus 5 minutes. But if you walk 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes. Okay. So from this station, I can take bus from this station going to the waterfall. Yes, but not so many buses running, as you can see. Okay. So maybe if you have fit enough, maybe you can walk. Okay. So, okay. Is it safe to walk? Yeah, many, not many, but No bear? quite a few people. There, if you find out there, they're everywhere. No. Maybe. Lucky. Happy lucky. Okay, thank you. Ganahan sa mo jud kog Hokkaido mo nang kapila na kong balik-balik are pero usa sa akong kahadlukan are is kanilang bear jud
no, kay bisan asa jud na ari kay daghan na sa mong gibalita nga kaning manggi-hike ana mga gipang-attack og bear kay bisan asa lang jud na basin ganig sa Sapporo nay part dira sa Sapporo nga naray bear ana nga munaog nya karon ning sakay nako og kanang bus ani paingon sa Blue Pants so 33 minutes ang gidagan ani so nasa mga 800 yen pud atong nabarian mantali ana. So mo ni siya ang porma sa hununganan no. So mura jud ni siya padong sa amua jud o no. Tanawa kalasangan jud ni siya pure kalasangan jud ni siya wa koy makita ang murag mga baybay kay lasang man, di ba? Kay og ani po ka magbay po nya mo palit ka og kanang ice unja coke arang ladua po sa magpalitan, di ba? So gikan aning gihunungan nato it will take 9 minutes walk so duo ra gud mo ana inigsakan nimo atong hagdan mao na kaning mga tawo nga daghang gatapok mao na ni siya kaning nay mga ga picture o di ba? Oh, mao na siya ang Blue Pan. Yung pagtanaw na to na, okay, let's go. Di ba? Amazing sa mo, no? Pero mas aesthetic dyan is og kana bitong kalagitnaan sa winter og autumn. Kay ang mga dahon ba, nangatak-tak na jamo, unya, ang naimurag ga snow sa mga kilid-kilid anak mo na ma-aesthetic dyan na siya tanawa ang naong nga depende de dyan na sa lighting kaya usahay ang naong murag isagpa og kaha murag isagpa og wakwak pero tungod de dyan to sa lighting nga mura taog ka ng lubot og ka ng kaldero bitaw sa lighting ra de dyan na dyan ayo dyan mo pailan unsa pa bong jud tag picture kay panagsara ra ba jud ta mudong ani mazugani kinatay bit tripod no bahalag pa bong kag pusing-pusing ana imo man punang tripod no kay uwaw mo gapud mamalihog og picture ra ko palihog nya murag uwaw ingisi bitaw tinuod jud kana magpa-picture ka uwaw jud ingisi unya karon ning palit kog ice cream nga dabis nilang ice cream kung mobalik man ko ani tungod jud nas ilang ice cream I like this flavor. Flavor. So good. Yay. Naimurag hapas bitaw nga effect. Nay mint ba mint. Pasabot. Nani nga ice cream ang ganaham. Dili hapdos. Masag ang ihang angkan. Shabby effect. Shave ice cream. Nana ba? Di ko magbaklay oy kay kalasangan. Makatagbo pa lang kog beer. Tanaw ra gud na oh. Kana. Wala kog padog bilar. Padog man mid ba? Pwede man mong baklayo mga 30 minutes. Magbas ko mga 5 minutes ra. Pero magbas ko kapoy baklay. Mga pensyonado to guys. Og asa ko ning hunong ganiha adto po ko maghuwat magsakay og bus paingon sa waterfalls nga katong giingon og ganiha kay mo diretso ra man puto siya sa waterfalls. So ang plite na ho ani is nasa mga 200 kapin mantali unya 5 minutes. So mo na sa kasagaran man ang mga minimum nga bus dire ana. Unya ang mga ani pong dapita kay na naman jud tas bukid ani, rural naman jud ni Siza. Inuras jud ang kuan ani ang bus so dapat kahibo mag inantigo ka sa schedule mo tangga istorya may ganiha bitaw sa tiguang ana bitaw siya nga dili naa sige ang biyahe so dapat be aware ka sa mga schedule kay usahay delay ininana ana diba so mayo jud putong tiguang ya mo ni siyang waterfalls nga giingon no Ninjo nga aesthetic jud siya no unya aesthetic jud mo po ni siya og winter kay mag-agas ni siya ang mga snow gapatong-patong bitaw nga gaagas-agas pod ininana so lahi pog experience pod og summer kay summer man ang time pero tugnaw na kay nanabaya ko sa habog nga dapit no so tugnaw na jud ani kay asahikawa na baza ko tugnaw na ganitong Sapporo ang hangin so makita ninyo ang bridge no upat ka buok kana 1 2 anya 3 4 katong ganiha
Oh, grabe naman sad ang bridge sa kalugar daghan kayo. Diba unya ang view nga mountain makita ninyo ana so pag tig winter ani ang view jud ani gaputi-puti jud ang view nya pag human ana is mobalik na ko sa base station pero mukaon sa ko taghuwat sa sakyanan kay 30 minutes pa man before mo abot o diba so sakto za mo pag humanog kaon naa na ang sakyanan so mura ra jud nis atua guys mao ra jud ni pero madyo ra pud aring dapita kay umo-search ko sa Google kuha sa ta sa ticket. Dili na siya ticket, taliman-an na sa og asa kay pila imong baryonon na ba. Nignaog dimon. Sa muna siya ang imong malabyan no. Katong giingon sa tiguang gani nga 30 minutes walking mo na siya imong baklayon. Bahala po bumaklay oy. Makita para magkugber anang dapita. Unsa na lang ka musaka kog kahoy, musaka pog sa kahoy ang beer. Ganahan Kaya ko sa karon bay. niabot na ta sa base Ganahan station ko ning balik ko patag ani kaayo kay kayo. aw ang istihan ani is naara pod aning dapita. No, so gi-pick up ko sa ong istihan. Kaning istihan po no, dili ni siya hostel. Ang tawag ani is homestay po ni siya. So balay jud ni siya sa tiguang igi-offer niya sa mga foreigner. So gi-pick up ko niya sa station. No, so buotan kaayo ba. Kay gi-pick up jud ko basig daghan kay siya gibuhat ingon siya nga gardening pa daw siya sorry kuno kaayo kuno wa siya kuno siya ka kita sa ong message jud no so gino-okay ra jud kaayo kay di na jud ko magbaklay kay baklay pod napos mga 20 minutes pod ang binaklayay pod mga inana tali 20 minutes ba or 15 minutes ana so diri na ko mag-stay unya karon na problema na ang naong ani kay diri na jud nag-worse na jud ang skin condition ani. So nabatianon ni siya pag check out no atong sa puro bitaw katong hotel bitaw nga giistihan no. Pagkaugma adto na nga to nako adto so ako kahibaw kung mao ba to siya ang hinungdan or na ba koy nakaw as in zero jud ko idea ug unsa nay nahitabo na imbis kay ga-enjoy taglaglag ani. Ana so grabe jud kamingaw jud ani oy tanawa ra gunyo ang palibot way kasilingan-silingan ang silingan ani naapa sa mga 500 meters away ya tanawang hagdan taas kaayo o di ba ana so ipakita nun ninyo ang porma sa ilang balay o ana mo nang bay og tiguang jud kuno na siya iyang gi-renovate bay na sa iyang ginikanan o di ba unya na pay iro nga 12 years na kunoy kaidaron aning tiguanga aning irwa ani ang tag-idza pa aning irwa idza pa kunong papa atong tiguang ba katukuan anak naman to siya unya karon anak bito kung naa pa kay anak ti kay ako na raman po mo ko ante mo man di ba unya karon namon ko gidadanga noodles ihang giluto iyang gi-prepare para nahong o di ba buotan kayo ba napaka man natug na jud ko pero ajo ko katog anak kay sejo kog mata-mata tungod sa grabe na jud ding worse na jud si kabantay mo sige na ba kog kanang jacket no nakabantay mo pag abot na no dire sa sige na kog jacket kay anxious naman ko ang iyang pagka butoy-butoy na sa zaba kana bitong lahi na siya gapuwa-puwa jud taman-taman nya karon i-explain sa puno ang breakfast kay samo kan si tag-explain butoy-butoy ana lami kayong breakfast no so included na pud ani so medyo mura na po ni siya hotel price pero mas lami pa na yung experience kaysa sa hotel kay ngano man kana bang mura bitaw kag apo bitaw ni uli kasi imong lula mura ginanang experience jud lami jud unya karon apa jud iro mayong mo na yung bitaw gipili no kay tungod sa iro ana nya na pa imong mga palibot ana nga kakahuyan tanan nga grabe kamingaw jud unya panagsari sakyanan mo labay as in unya karon pag humana na ni check out nako so one night ra po ko adto sumurad jud taglangaw aning gasigig balin-balin balik na po ko sa Asahikawa station na-miss ko sa ilang station kay daghan kay mga pangan og tawo di ba nagbasa-basa ko sa mga apelyido anak ko nga lami tag usa ani maaho ni usa ka apelyido di ba ya karon na ko sa Asahikawa station ani lami jam jud ganahan jam jud ko sa Asahikawa jud so nipalit sa jud ko og tubig medyo nagkalapuso na jud ang agi ani kay kato siya pero giantos jud no sa tinuod lang ana unya karon pagkita no sa view murag nawa jud ang problema ana nag-inom na jud kog vitamins ani hisitant pa ko mopalit og tambaw kay wa pa ko kahibag unsa nga tambaw ang paliton kay nihunggo wa karanay ra ba jud ta pero ugma muuli na pud ko sa awang igagaw sa Chiba sakto pud jamo no sakto jamo jud ang problema no ba niabot ang problema pero mauli ay na pud ko ugma og kanang Chiba so magpa-check up jud ko ugma kay wala ko kasabot sa ong gibati pero aho sa lang jud i-enjoy ning awang last day diri sa Hokkaido no tanawa ra gud ninyo ang view ani ba nakanona ko ani ba kay puros man jud mga tiguang nakit-an diri sa Asahikawa ang napansin no murag 99% mga ano jud mga tiguang naa diri no gamay ra mga batan-on pero nindot kay nga feeling ba mga tiguang diba nindot kay kinabuhi kay basig simple living ra gud tanawa ra gud basig maglingkod-lingkod lang ka anang uban ka tumagi kag trabaho galigad-ligad ana ba
No inana ko gusto kong mag-retirement og inani ba nga kana bitong peaceful jamo jud ang kinabuhi kinapeacefulan. Tanawa ra gud ninyo na nya na po'y hospital tong dapita pod. Lami unta pod na inana pod ato ano na i-park no basin pug hospital inana pod ang kahamugaway ang mako man tog juta ang Pilipinas dapat na pod tay inana pod ba. Kay maglaway po sa ubang lugar nganong makaya man nila ni. Unsa karon pag human ana ning kaon ko ramen kay ang ramen sikat daw na diri sa Asahikawa kaning shoyu ramen. Tanawa pod tiguwang pod ang ga-operate sa business no. Kasagaran diri jud mga tiguwang na kay murag kasagaran mga batan-on diri sa Japan murag dili na kayo mo take og risk. Dili na kayo kasagaran mga nanggi business ari mga tiguwang jud. Suluoy na raman og walay mo mana. Nya karon pag tilaw jud sa ramen legit jud larang lamian ko nga dili jud ko fan kaayo og ramen pero tungod ani nga ramen fan na jud ko jamo jud og ramen kay lami murag na realize no nga kani di nga klase nga ramen jud ang type jud ang iyang noodles mo po niya klase nga type murag naulian jud ang problema ani kay kani laging wala ko kasabot ani ang gibati ko karon murag kog kalibangon nga dili kay kani laging magtan-aw ko aning panit mura man jud ko manimbawot mo tan-aw kay kana bitong gapuwa-puwa nga kinadaghanan nga gagmay bahala ikaw na lang jud unsay ko anin jud karon mo na po niya nga hostel awang stayhan no ana sumura ni siya kalagitnaan nga hotel mura po siya hostel pero hostel jud ni siya kay shared man tanan shared bathroom shared toilet ana di ba so mo na siya ang iyang pur mabubaratura jud po ni siya murag kani man tali ang kinabaratuhang hostel nga awang nakuan as in make sense man gupod nga mo ni kinabaratuhan kay building man gud siya. So the more rooms, the more barato jud ang usa ka hotel or hostel no. Kay syempre maglisod man pug mo barato ang usa ka hostel kung pila ra ka rooms ang iyang naa sa usa ka building no. Maglisod sila og kanang ginansya ba og imong baratohon ana kasabot ra man ka. So mo siya ang porma private pud ni Sidza. So og duha mong gauban couple mo or mag-amigo okay kaayo kay double deck man day pud ni Sidza pero hostel type no. Diba simtag no say no ayaw no diba nya karon shared ni siya nga let me give you a quick tour no kay para mawawa ni atong mga problema gamay so shared ni siya ang woman og men separate na siya unya ang woman pod very security po ni siya kay naay password ag katong kaliguanan so ang mga laki di jud nakasud og nay mangukoy unya ang iyaha pong kay anan kani toilet ra ni siya area nga gamay igo ra jud masigo ang lawas ang iyang portahan no kay nakigi-save jud nila ang space man no kay syempre para di ka magsigig pindot-pindot sa password so kato pong igo lang mangihi gabutang po sila CR kani igo lang mangihi igo lang ka malibang pero maligo kaadto lagi katong pinaswordan nga kuan say tawag aning pinaswordan nga kaliguanan nimo gitujo po na nila kay syempre mix ba siya klase nga hostel no so og nay mga bugoy-bugoy aw mga bridge na ana diba to igo ra jamo ang ang TL ang lawas sa portahan ina siya kakuan so mo siya ang porma sa kaliguanan so gisod na kuan ni kay wa na may naligo so nagbidyo-bidyo nako so na I sink mga 4 ka boxing unya 3 ka buok kaliguanan unya naanay shampoo conditioner na ay body soap so mo ni ang ganahan pag mag-backpacker diri sa Japan mo ni ang ganahan pag mag solo traveling jud ko kay awang security ang awang kana bang okay rag magdara kog usa ka bag kay naana tanan mo gud ari basin pag ugwa kay nabitbit nga panty nara po kay mapalit pud nga panty no nya pagkahuman ana gadagandagan de ko ani og dong sa pharmacy kay nakaibaw naman ko kani laging TikTok kay na naminaw na ubaga swipe ko sa TikTok ning lugwa man jud ang katong nasa awang panit nya mo man dinhi porma nga paliton nimo nga tambaw gadagandagan ko kay alas 6 na mag-close na ang pharmacy nakapalit jud in taon ko so natusod sa iyon mall ya pahuman ana ning kaon ra po kog panihapon so basig inani no ning kaon jud ning kamot jud kog kaon kay kanira ba jud ni atong mga sakit-sakit sa kinabuhi mugara ra ba jud ni pagpaluya-luya ka kay nakabantay ko paghilantan ko sabay pag naagani si mama maglugaw-lugaw dugay kay maulian ang hilanat pero pag naagani ko kanang nag-inusara lang ko labi nagnako sa Japan pag mo action na gani kog binuot maningkamot kog kaon maulian diba ka na bitaw maningkamot imong galingon maulian ka unya karon check out nako sa hotel ani sa ong hostel libre po to siya og pamahaw pod ana so medyo ga 101 gahuwat kong mutuwak sa so ning palit kani pong atbang sa ong portahan sa ang kwarto na apoy ka ng tawag aning vending machine so goods jud kompleto jud kayo ni siya nga klase nga hostel jud no so mo ni siya ang tambaw nga napalit no so nagsugod kog inom ana gahapon gabi ana
kay rakrakan jud murag ni effect man pud si Zakay kanang ang aong ihi kay naghilo ba gi-search no nganong naghilo man ni si Zakay inana ko no pag nakay giinom nga ano tambaw ana so nang effect siya kay nakatug jud ko gabiin ja medyo murag ning uga-uga na bitaw siya pero daghan pa jud kayo butoy-butoy ana aya karon mo na siya ang porma sa station niya ang tapad sa station Ion Mall no simple kay ang kinabuhi diri sa Asahikawa nang yun jud ko diri sa Asahikawa kaysa sa Sapporo pud murag alimutan na po ko sa Sapporo man di ko ganahan mura na pud og Tokyo well i-compare nimo siya sa Tokyo mas worse jud ang Tokyo pero ako nga ganahan kog peaceful murag di na jud ko ganang dagag tawo baw ngano guning ko ana ning ganahan mo kog gamay rag tawo ya karon na kog airport ani so na poy airport ang Asahikawa no so mulupad na ko ani paingon na sa Narita uli na ko ani so mananaw ang 1 week diri sa Hokkaido so mo po ni ang gipalit no nga paniudto ani kaning ilahang nailuto sa ubos o nya nahilaw nga isda sa taas so mura ni siya sushi nga naa sa bowl nga naay mga itlog sa isda so ni udzon ko ani sa kinunhan ba ani kay murag dili kay nako type pero murag ni udzon ko lami jud ang mga pagkaon sa Hokkaido man baw wa jud koy maingon nga dili lami mo ra jud ako ika-comment ang pagkaon sa Hokkaido lahi ra jud sa ubang lugar labi nag Tokyo na ayaw jud ninyo i-compare lami sa mo pagkaon ari mo nang dong na lang jud Hokkaido kay the best unya karon ni abot na ko nalipay na jud ko ni kay ma-check up na jud ko ani kay bensaon na masukarap ta ato nya watay pamilya bitong kaduan mazuk kay nako pamilya diri sa Chiba ug mo na to and that's it this is Miss Cynthia. Ingon ang doktor dili kuno siya sa dugo or dili kuno siya sa gikaon na ho basin jud kuno kato kuno gisuot no nga yukata didto sa Sapporo Hotel kato kuno dugay basi kuno dugay na to siyang napundo sa kabinet ba way laba-laba mo jud kuno toy nakaingon mo poy duda na human kay dili man jud ko allergic nga pagkatawo nya karon ning kuan jud siya mo na to like and subscribe na lang jud mo kay unsaon na lang pamugasay char